hello pre. Pre. Lik Carolina ta? Wow! Bagangga? Wow! Oo ba? Sabay ko. Sabay lagi ko. Sa oras na malakaw. Karon, mga adlawon ta? Oh! Mao gani ni sayo kog mata gani no. Sure gay na ako nga sige madayon ba? Lagi mo kuyog lagi ko no. Eh. Sige, pato lagi ko. Na-prepare mo ko daan diri. Li Carolina man ka. Agwapo kayo. Kita ko sa Jessica Soho lagi. Ano tao eh. Ano dati kayo. Mo gani. Sige. Sige, mag-prepare ko. Okay, sige pre. Kita na dito sa country kanto pre. Oh. Pila man ta kabuok mo adto? Napulo? Sige. Sa kanto lang ta mag-abot. Ito sa may bikiri dapit ba? Sige, kaya mag-prepare ko. Sige, pre. Buta na dito eh. Abot ko bagangga ni ron. Galit si Papa. Asa labog ka pa? Matubig bagangga na. Kuan ba katong sa Jessica bitaw? Kayo to eh. Yung sa kuan na ba? Sa Li Carolina ba? Ay. Ito kayo minito ron. Ama di ron ba kayo? Gapo kayong timpo ka ron. Wow! Ganun ka ha? Pangarang bata. Ingal lang si mama nga. Kaupog sa'yo. Ban ko pa be. Dami kay isuro dito. Kunin mo. Dili man pwede na. Bawal mo ng bata mo kuyo layo. Sunod na, huwag ka nang wala na yung COVID. Kaya yugot na. Lagi. Dili na ko kagot. Sunod na lang. Inig ka nang wala na yung COVID. Sa Malawi. Dami kay ikuyog ba? Nak. Tulong ko nak. Nangyari pa. Oh, nakuhaan ko ba? Mabiyan ko na. Ako. Ano sa ka? Lipo. Ano sabi po mga? Ha? Para ko mabuang. Bakit bukuan? Grabe po. Lipat ka. Ato
Ato nang tambalan, be. Sa'yo na, may tambalan na. Be, dire, sakit? Agay, akong hawak. Noong sa mga hawak na eh. Sige mo, dagan. Ato tambalan. Oh. Dire, dire. Sakit pa? Agay, ako tiil. Sige mo, pag-tiil. Nagubag, yung tiil. Kayo pa. Ito na. Tambalan na itong dako para... Ang napit, ya. Wala na. Apa sa tiyan? Ang sakit ng mutiyan. Dito tambalan. Arapit. Dire, dire. Oh. Sa pa sakit? Kung dalunggan. Uy, no, sa mga nalungan. Sa sakit. Ato tambalan yung nalungan. Oh. Nya, wala na sakit. Wala na. Wala na ba? Yang mulakaw na ko. O sige. Oo, sige. Okay, biyaan ko ron. Sige, ali. Biyaan na ka. Oh, Okay, mulakaw na ko. sige. Yes! Ayun na yun ang prize! Yes! Woo! Woo!